Welcome din itong taknas pagtuon ang pagtuon nga atong gikinahanglan aron madugangan ang atong kahibalo mahitungod sa Ginoo ug madugangan usab ang atong mga pamaagi sa pagsulti sa maayong balita labi na gyud sa atong pagpangandam sa pabalik ni Ginoong Jesucristo. Pansadili pa kana ako kamong imbitahon sa usa ka pagampo. Amahan nga langit nun dalaygon ikaw sa walay katapusan. Salamat sa panalangin nga imong gihatag kanamo. Sa imong paghatag panalangin sa tanan ng mga televiewers, pag-ayo sila mga balatian, pagdugang sila mga panalangin material o sa espiritual, o paghatag og panagiusa dina sa iglesia, sa panimalay, o kalinaw sa matag usa namo ka kinabuhi. Salamat Amahan ining tanan nga mga panalangin amo ikaw gidayeg og gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Akong gi-welcome ang akong partner Dr. Roger dinhi sa atong taknas pagtuon. Salamat kayo nga ug itugot sa Ginoo nga hangtod sa pagbalik niya kita magkakauban. Amen. Amen. Kana nagahatag ka na tog inspirasyon. Ug labi na gyud sa atong mga televiewers usab sa atong mga radio stations. Daghan kayo ang mga radio stations nga nagasunod ni atong programa. Ato silang kumustahon. Dina sa Tagum. Davao. Tagum si Pastor Seth. Sa Mati, Pastor Vladimir Ondalok. Sa Valencia, Baguntas, Valencia. Longvine, Pastor Cabel. Okay. Iligan City, Pastor James Hinargi. Butuan City, Pastor J. Arellano. Okay. O ang akong amigo nga si Pastor Ruel Arrogante. Jensan, wala pa dito. Pero kasunod siguro sila sa YouTube. Uguban. Sa Maramag. Maramag, uguban pa nga mga alpit hingoog. Western. Ngumabot sa Tangob. Ug sa uban nga mga dapit nga malusot ang atong programa. Labi na gyud sa atong mga international viewers. Dili na ito manimtan sila. Wala na ito makuha ang listahan gihapon. Pero nahibalo kita nga sila gasunod gyud kanunay sa itong programa. Dito sa pagbisita sa itong mga kauban ng Hope Channel sa kauluhan, sa Amerika. Daghan kayo ang nagpabalo sa panimbaya, sila ni Cham o sila ni Andrew. Gihandom gyud ay po ang atong team dito nga maka-adto dito. So, God willing, itugot sa Ginoo na yung mga pamagi, makabisita ang Hope Channel Philippines dito sa Estados Unidos, tinipong bansa sa Amerika. O kuyugon kaya mga naman na. Mayong tsansa, no? Ang pribilehiyo mo abot. O ang atong cross-cultural missions, by the way, atong ikuanday, wala na ito mahandom nga si Ma'am Shay, makabalik na unta. Yeah, akanos ato siya mubalik, ha? Hapit na siya kay gikan sa Amerika dito to sa Cambodia. Anyway, cross-cultural missions, kini, klaro na gigayon nga, gikan sa imong poder, mutabok na ka, Pastor Roger. So, atong basahon ang memory verse, Matthew 12:18. Nagingon, Matthew 12:18, tanawa, ang sulugoon ko nga akong pinili, ang akong pinalangga nga nakapalipay sa akong kalag. Ipahilona ko ang akong espiritu diha kaniya, og ang hustisya iyang igamantala ngadto sa mga hintil. Giklaro na gyud dire. Yeah. Atong iagi, atong gipugnan ang hunahuna nga gipadala ra gid siya sa mga Hudyo. Yeah. O primarily ang ministro ni Ginoong Jesucristo Jewish-centric. Pero wala ka pasabot dili universal. Universal ang iyang mission tungod kay naglangkob kini sa tanan nga mga tawo sa tibuok kalibutan. Ug dunay duha ka mga tawo nga medyo nalambigit gyud sa pag-isgot ato sa mission ang mga Hudyo o dili Hudyo. Duha ra magina siya kay ang tao karon panahon na sa atong kapanahonan kitawag ra kita og hintil. Yeah. Once dili ka Hudyo, hintil. Duha ra gyud. Hudyo, hintil. Hudyo, hintil. Ang hintil gisumpay. Ngadto sa punuan. Ngadto sa punuan ang hintil. Kita gi-graft kita. Yeah. So mao kita ang nahitabo sa John chapter 15. 15 ba na siya?
John chapter 15 sa Vine. Sa i-connect kita sa Vine. So while gihimo sa Ginoo ang pagministeryo una sa mga Hudyo, iyang gipaybalo nga ang hintil gipangandaman niya. Mahimo po niyang galamiton. Kalamiton. So, asa di pa ta magsugod kaning magtandog ta ning mga bersikulo dinhi o kanang gisgutan. Doon ay akong nakuha dinhi nga. Ang pagministeryo di ay kinahanglan siya og homogeneous. Okay. Nga mas epektibo ka nga misyonero kung ako Pinoy, ikaw Pinoy pod. Yeah. Muto ba ka na, Pastor Roger? Yeah. Mutuog yun ko anang ano man. Although nga dito sa kaimtang ni Ginisos, gireject siya dito. Gireject siya. Dito siya na tao. Gireject Mga siya tao. Ang problema lang dito kay naghari sa kanila ang spiritual blindness. Mo nagingon sa Juan 1:11 nga nianhi siya sa iyang mga katawhan. Apan ang iyang mga katawhan wala mo dawat kaniya. Apan ang panalangin dito sa natabo ang stage nga spiritual blindness ngadto sa iyang mga katawhan, ang hintil nakabaton og oportunidad nga masumpay sa punuan. Masumpay. Sa diin ang hintil maoy mopadayon sa misyon nga wala nahimo sa Israel. So kitang tanan nga gisumpay diha kang Kristo kay mo nang nasakop kita sa hintil nga ginatawag. Apan sa diha nga nasumpay ta kang Kristo, angay nato sabton ang katuyuan sa atong pagkasumpay diha kaniya. Asa mag-amping aning mayo? Ang gisumpayan o ang gisumpay? Gisumpay. Mo nang nindot. Kay nga naman, naingon si Ginisos, ayaw pagpasigarbo sa imong kaugalingon. Kay kung ang original nga sanga giputol, ikaw pagkaha nga gisumpay lamang. So buti pasabot ang pag-amping sa gisumpay, kinahanglan dubli ang pag-amping. That's correct. Tinuod na siya, Dr. Roger, kay makuyawan man ka og hagbong ba ni, o mabali ba ni, gisumpay rara ba ni. Yeah. Kana bitong ginasumpayan, doon na ilang ingon nga kung mabalian ko no kag bukton, dayon simentohon, mas gahi pa kuno kay sa original. Pero di ko mo to, ana. Kay mas kuyaw gyud kayo gyapon kung ang sinumpayan bitaw mabikil. Mabikil. Sakto. Lahi gyud. Mas nindot gitong walay sinumpayan unta, pero unsa man gyud gisumpay magita. Pero ang pag-atiman sa gisumpay sama ra sab sa pag-atiman sa gasumpay. Ngano man kay walay ingon nga gipaboran dinhi kay uunsa ang nutrients nga makuha sa origin sa punuan. Yeah. Mo resulta na siya nga nutrients nga maabot ngadto sa gisumpay. Yeah. Ang pagtagad ni sa Ginoo ngadto sa gisumpay, walay lahi. Walay kalainan siya Walay pagtagad kalainan. sa original. Maunay ka So parehas siyang pagtagad. og mao na ni ang gihimo nga mission. Mao na Cross cultural mission. Tungod kayang concern tibuok kalibutan. Og ang iyahang gipasabutin ni ang kantunang mga gitawag sa una nga mga non-believers nga giingon sa uban nga mga irehis. Nga gitawag sa uban nga mga magwawali infidels. Yeah. Nganong infidels man po? Tungod kaya lang konsepto nga ang kaluwasan mangkon pinagi sa ilang buhat. Mo nang infidelity. Infidels. Og dunay exclusivism nga hunahuna ang mga Hudyo. Yeah. O kana nga pag-una naabot gyapon na sa atong kapanahonan karon. Nga daghan ang mga pundok sa reliyon nga magunahuna nga ang kaluwasan tuara nila. Dili nato madeklarar nga ang kaluwasan maangkon lamang o usa kini ka franchise sa usa ka kapunungan kundi ang kaluwasan usa kini ka benepisyo nga gidistribute ni Ginoong Jesucristo ngadto sa tanan. Yeah. Moinungdan nga ang nasumpay diha kang Kristo kinanglan nga sa actions o attitude naagyo na siya. Kay kung maglain-lain kaangay sa failure sa Israel, then we are just repeating the failures of Israel. Kung unsa ka nga kasi nga kahoy nga imong gisumpayan, expected gid ka nga kung ang kahoy nga imong gisumpayan kaning abukado, di gid pwede nga inig pamungan nimo
Kamatis. dagko kang mangga. Okay. Nga, puro man ng avocado. Pero, mangga di ay, dili pwede. Mao na nga, expected yun kung unsa ang imong bunga, mauusab ang klase sa bunga nga giunahuna sa punuan. Punuan. Mao na nga, ang balang espiritu, Sakto dili na. mohatag nimo og lahi nga bunga. Manay yung record diri sa Biblia, Pastor. Sa diya nga gipakita na ni Gunisos ang modelo sa misyon. Nga ang mga matag grupo sa tao nga ginadumilian sa mga Hudyo sa una. No? Si Gunisos yan lang gipakita nga sila angay kabuton. Kaya ang Hudyo nagadumili pagduol dito kanila. Pero si Gunisos yang gipakita nga sila mga tao nga angay kabuton. O kana, wala gid si Piata, gipasundaya gid si Ginoo dinis balang kasulatan. Yeah. The Samaritan woman. Yeah. Gipadaya gid niya. Ang gihimo sa Ginoo niini nga panahon na daghan kayo nga mga violation sa rules of conduct Sa mga Hudyo. sa mga Hudyo. Kay bawal sa usa ka lalaki nga dili hintil nga makig-istorya privately sa usa Sa ka babae. hintil. Labi na gyud kay babae siya. Mm. Daghan kayo nga gibungkag sa Ginoo nga mga tradisyon ani nga gipakita niya sa Samaritan woman. Yeah. Plus ang babae di pagid maayo og dungog. Na gitawag na sa abogado nga na Evil. aggravate. Aggravating factor. Aggravate. Na dako ang imong sala kay imo man siyang gipusil nga natulog. O imo siyang gitalikod. Something like that nga mga senaryo. Sa hunahuna sa uban, evil appearance. Evil appearance o niya dili maayo ang iyahang subject for disciplinary action kung Yeah. matawag nga naamo sa usa ka lugar nga Kamulang duha. kamurang duha. Questionable. Questionable. Questionable na siya. Pero di na ito mag-question ang intention sa Ginoo, ang iyang motive to kay Ginoo man siya o siya man po ang wala man po mali sa iyang side Yeah. kay wala siya personal interest ni atong babae kundi ang gusto sa Ginoo nga mapadayag lang gikan didto mahimo to siyang usa ka modelo sa ministeryo nga kita di ay dili mohatag og paghukom sa usa ka babae nga hinukman na daan sa sosyedad. Yeah. Ang usa ka dili maayo nga kinaiya sa mga tao ng panahon na, laban sa Hudyo, nga sila mahinukmanon. Hinukmanon. Muna ang gipakita ni Gunisos, ang modelo gyud nga kini nga mga tawhana angay kabuton. So yang gipakita ang ehemplo nga ang gitawag kanawa ang nitabo sa diha nga ang mga babae nakailan na kang Kristo Jesus. Asa man siya nangadto? Dito sa iyang lugar. Didto siya Nagpaybalo may tungod kang Kristo. Didto ang grabe nga epekto kay Oo, kining manang epekto. bayhana wa pa gyud siguro ni kasulay og testimonya may tungod sa pagkamaayo sa usa ka tawo. Yeah. Siguro ang dungog sa mga tawo may tungod ng babae nga naigwapo didto, kras kayo ko. Dayon siya na nga akong ikaduha nga bana, dayon na po'y gwapo didto kay kining bayhana matawag nato ni siya sa iyang background mahilig sa G. Yeah. Mahilig sa gwapo. Which is very common sa atong kapanahonan karon. Pero sa diha nga nausab na ang tunada sa iyang pag-testimony, mas epektibo, mas paminawon kaayo siya kay may paminawa gani lahi na kayog tuno ang iyang inistoryahan. Yeah. Ingana ang konbertido nga mga katawhan mosulti may tungod sa Ginoo. Yeah. Makita ang kahibulungan diya silang kinabuhi. Mao kana nga ang Samaritan woman na himong epektibo nga channel sa pagmantala sa maayong balita kung kinsas Ginoong Jesucristo Sakto. nga nakausab sa kinabuhi sa tao. Now, sa panahon ni Gunisos, Pastor, gawas sa nga klase nga babae, yang giduulan, si Gunisos iya pang gipakita yang ministeryo ngadto sa mga gigamhan og dautan nga espiritu. Sa wala pa kana naa pa sa Roman Army officer. Oh. Na siya gihimo rin ato basahon sa Matthew 8. Atong andamon ang kapitulo 8, Matthew 8:5 ngadto sa 13. Kung basahan Atong Pastor. basahon. Oo. Og sa pag-abot ni Sos sa Capernaum, gitagbo siya sa usa ka kapitan og kaniya nangamuyo kini nga nag-ingon, Ginoo sa balay atoa ang akong binatunan nga giparalisis nagahigda nga nagaantos sa hilabihan gayud. Si Sos maingon kaniya adtuon ko o gayuhon ko siya
Apan kaniya mitubag ang kapitan nga nagingon, Ginoo, dili ako takos sa pagpasilong kanimo, ilalom sa akong atop. Apan isulti mo lamang ang pulong o mamaayo ang akong binatunan. Di na lang tataman, ha? Kini nga tao, dapat dili ni tagad akong pagtagad sa Ginoo. Yeah. Kay siya ang Roman army officers, in charge sa 100 ka mga sundalo. Ang ilang trabaho, taghan sila gipang patay o gisilutan sa dili angayan nga mga pamaagi. But ang Ginoo wala nagtanaw kung kinsa ka. Mabasa sa Ginoo kung unsa na si mong kasing-kasing. Tama. Ang imong pagkadautan dili mabasa sa Ginoo sa diha nga ikaw nanginahanglan sa Ginoo. Ang mabasa sa Ginoo sa diha nga ikaw miduol sa Ginoo mao ang imong panginahanglan. Dili ang Ginoo sukmatero. Tama. Dili ang Ginoo buy-buyiro. Sakto. Kundi ang Ginoo usa ka Dios nga manggiangayon, may gugmaon nga ang imong kasing-kasing basahon lamang sumala sa imong gikinahanglan. Yeah. So karon nakita sa ni Ginoong Jesucristo ang panginahanglan. Gilalaman ka, Ginoo, maulaw ko nimo patuon ka sa akong balay. Isulti lang ang pulong. Grabe nga klase nga pagtuo na. Yeah. Pero ang mensahe nga gipadayag sa usa ka Roman soldier nasabtan si Ginoo ug tinuod ug unsa ang gihangyo sa mao nga sundalo ug ang epekto ani sumala sa magingon Yeah. kini nga Roman army soldier ni balita ni dito mao ni epektibo nga channel karon nga mga tao mahibalo ni Ginoong Jesucristo. Yeah. So, nagapadayag nga ang babae sa iyang lugar nagministeryo. Ministeryo. Ang Roman army soldier nagministeryo na po nagministeryo sa po. iyang kaugalingon nga kampo. Iya kampo. O sa iyang panimalay. Karon, niapay mga katunggingon nimo demons. Demons, yeah. Kay kini daing Gadara. Usa ni siya ka dapit sa Kuyanan sa mga dominated sa Greece, nga part sa Roman province sa Judea. Daghan day kay diring mga demon possessed. O ang ilang puyanan mga minteryo. Interior. Muna nga opposite na sa tuwa karon kay daghan man tag mga tao karon puyo sa sementeryo kun adto ka sa uban nga mga syudad musuroy ka sa sementeryo nagipuy na. Ipoyan na. Oh. Daghan kay mga gitawag og cemetery residents. Oh. Barangay sementeryo. Sakto na. Pero dili man sila demon possessed. Oo. Ang ba nila mga nagtrabaho sa asa na lang nagtrabaho nga mga establishments, mga maayo sila nga mga tao. Pero kining Gadara, basta gani mo apply kag trabaho, mingin ka nga taga Gadara ko, posible Negatibo yun. na ng epekto na. Di nato ni dawaton kay basi dawaton tani pila ka adlaw mo tuyo kang ulo ani mo wala unya ni siya kay kaliwat ra man ni mga demon possessed mga tao. Well karon ang mga version na mao ni mga katong mga drug addicts, Yeah. mga possessed sa mga dili maayo nga mga droga. Droga. Oh. Pero anyway, ang Ginoo wala siya naglimit sa iyang ministeryo ngadto sa mga tao nga mga gitawag og makasabot dayon. Yeah. Bisan pa sa mga demon possessed. So unsay gihibaw sa Ginoo ning demon possessed, iyang gitangtang ang ilang mga suliran sa diha nga ni duol. Naaday mga demon possessed nga makasabot nga si Ginoong Jesucristo lamang ang solusyon sa ilang kinabuhi. Yeah. Mo na ang kanindot nga kung ang tao bisag unsa siyang klase nga tao kung moila di ay siya kang Kristo Jesus nga yang person manluluwas ang spiritual nga pagkayo iyang mabatnan. Iyang mapatnan. So ako may imagine Pastor Roger kining naayo nga demon possessed. Niuli siya sa ila og nanuktok og nakadungog ang asawa. Mingon siya, day, abrihi ko. Mingon siguro mga bata nga, Mami, tago, ayog abrihi si daddy. Mingon po ang asawa nga, tago po mo din na, kay niabot imong daddy. Unsa na po himo na din Kay demon possessed God. So ang kalisang nasa ila. Nalisag gid maayo, pero sa diha nga ang tingog maintain man gyud. Day. Kunang ang ngalan pa nita ni si Ronel, Roger o Nilson ato lang i-blend na to. Si Ronel ni Day. Si Daddy Ronel ni. Abri ko Day. Paminaw sa asawa og mga bata, lahi naman gyud ang tingog. Day, si Ronel ni Day. Giayo ko ni Ginoong Hesus.
Pagkanin. Grabe kayo. Pagkanin. Nay tao nga gigandag si Kristo day. Gaayon ako day. Maayon ako karon day. Imong ma-imagine ang luha nga mo tulo mo dagay day sa mga aping sa mga kabataan og asawa. Yeah. Tungod sa ilang kalipay. Kalipay. Tungod di Ginoong Kristo nga naghatag og mensahe bisan pa man sa mga demon possessed. Daghan karon ang mahimo sa Ginoo. Pastor Roger. Yes. Tanan klase sa mga unsa man nakulong ba ka sa druga, sa bisyo, mahimo sa Ginoo ang pag-usab kanimo. Yeah, mao na ang mission nga gi-extend karon sa Hope Channel. Yeah. Mao nang mayong balita sa mission nga ginahimo ni Ginisos, Nga motabok. pinaagi sa mga ahensya nga ginagamit niya karon aron makabot ang matago sa kanato. Motabok na siya cross-cultural o kining lepers, 10 lepers. Mo ni second to the last nga gisgutan dinhi nga nakadawat sa benefit sa mission sa Ginoo sa yang cross-cultural mission. Ang pulo day ka mga sanlahon nga giayo sa Ginoo ang siyam day adto posible mga Hudyo. Usa lang ang dili Hudyo. Ang Hintil. Hintil. Nga mao ang nibalik aron sa pagpasalamat. Pagpasalamat. Grabe kayo. Kini day mga tao nga dili angayan pero nahimong nakadawat sa benepisyo sa maayong balita. Grabe day kana mao na mga tawhana ang kusog mo appeal sa buhat sa Ginoo sa IEL sa imuhang IEL sa Care group. care group. Maayo kay ni sila maatiman. Kini mga tawhana, kini nga klase sa mga tao nga nadala nimo sa kamatuoran. Mao ni kusog kaayo mo appeal sa bulaton sa Ginoo. Mao ni ang mga tao nga expressive na silang kagalingon tungod sa benepisyo nga ilang nadawat gikan sa Ginoo. Mao na gusto nila ibalik ang dako nga pagpasalamat o pagpasiguli unsa man ang nahimo sa Ginoo. Sakto na. Kining leper, the 10 lepers usa lang ang nibalik nga mao ang usa ka hintil. Klaro nga hintil tungod kay ang tawag ani niya is stranger. Stranger. Oh, stranger. Sa tupa kanang stranger usa ka hintil kana siya. Dili siya tumutuo. Og ang katapusan mao kining ang mga Grigo nga karon mao na magini ang ato ang general nga recipient sa mensahe sa mission sa Ginoo. Ang mga Grigo o mga Greeks ay tawag ang mga hintil gyapon. Mga konbertido ngadto sa pagkahudyo. Mao na karon dunay hagit sa ato ang pagmisyon. Asa man ang atong focus sa mission? While it is true nga naatay mission primarily sa atong panimalay, pero kung magpabilin ra kana sa panimalay, dili pa na siya mayo. Sakto na. Kung puros na lang gid pod panimalay, wala na po'y para silingan, wala na gid pod. Angay natin maintain ang panimalay, samtang ang panimalay naga-extend, nagagaway din ang circumference niya. Buti pasabot ang palibot ng mga tao, nasa palibot, ang mga katawhan nga to sa uban nga lugar pod nga makabuot. So sa konteksto sa kining missions, discipleship man nga kuan ng Ginisos. Mao. Now, dili lang sa panimalay. Apan ang mutabok po siya. Ang corporate nga discipleship naghuna-huna o mga pamaagi nga makabot ang mga tao, mga tribo sa naglain nga lugar, nga pinagi na nga mga ahensya, kao nga sa Hope Channel, no? Makabot sila nga ang mayong balita ilang mabatnan si Ginisos nga ilang pirs manluluwas. Mahimo sila po nga complete beneficiary sa dako nga mission nga gisugdan si Ginoo sa iya mga katawan og nikuyanap kini sa tanan nga mga katawan sa tibuok kalibutan. Ang punto diya, Pastor, nga sa ug asa kita bilong nga tribo o rasa nga sa diya nga atong nailan si Ginisos nga atong pirs manluluwas, kinanglan moadto kita dito sa atong katribo, karasa nga mo-fit in kita o, sila. Mao kini ang dako kayo nga kalipay sa langit nga makit-an sa Ginoo ang iyang mga katawhan nga nagpahat sa maayong balita kay maora kini ang katarungan nga naa kita dinhi sa yuta aron sa pagsulti may tungod kang Ginoong Kristo. Mao kini ang gibugaton sa atong pagkinabuhi. O ginaot ato gayon kining batnan sa kanunay og dili kita magmakuli sa pagsulti ngadto sa mga katawhan bisan kinsa nga mga klase ng mga tao kay ang kaluwasan miabot usab kanila og atong may una-unaan nga pagbalik sa Ginoo didto sa langit magpuyo kita nga London kalipay didto sa langit magpuyo kita nga London kalinaw ug didto sa langit magkita tang tanan atong paminawan kini usa ka awit tugang inspirasyon sa atong pag-alagad sa Ginoo.
atong kalibutan puno sa kasalanan, hapit na niya kining hukman ni Jesus nga atong nga mahal, pinaagi sa kamot niyang gamanan. Pinaagi sa kalayo ang kalibutan na limpyo, tungod sa gahom sa Ginoo. Ang mga butang niining kalibutan, mahanaw ang tanan. Ug adunay mutunga bago nga yuta, balang syudad uluyanan sa katawhan. Sila ang napili sa atong amahan, kay nagtuman sa iyang kasuguan. Kami gapasalamat amahan sa imong pagtawag sa matago sa kanamo. Sa among kaugalingon wala kami mahimo. Apan gamhi kami sa balang espiritu nga kami makahimog pagsaksi, pagpahat sa mayong balita, mahitungod kanimo ngadto sa among panimalay, ngadto sa komunidad o ngadto sa among isig katao. Salamat amahan sa gasa sa kaluwasan nga imong gihatag sa matago sa kanamo, sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Sa kapayon apan kini atong dawaton. Kay kini mahanaw sa umalabot nga adlaw, human sa iyang paghukom. Makita ang pulayanan nga matahong, maangkon ang kalipay nga lunlon. Ug adunay mutunga bago nga yuta, balang syudad puluyanan sa katawhan. Sila ang napili sa atong amahan, kay nagtuman sa iyang kasuguan. Ug adunay mutunga bago nga yuta, balang syudad uluyanan sa katawhan. Sila ang napili sa atong amahan, kay nagtuman sa iyang kasuguan.